Nakadungog ka na ba sa maayong balita? Ang maayong balita may tungod kang Hesus nga gilansang sa krus alang sa atong mga kasalanan. Siya namatay ug nabanhaw gikan sa mga patay. Ang musalig ni ining maayong balita maluwas. Apan sa dili pa kita makatuo sa maayong balita, kinahanglan una natong dawaton sa atong kaugalingon nga kita mga makasasala. Ang Biblia nag-ingon, ang tanang tao makasasala. Ngano nga ang tanang tao mga makasasala man? Ang unang tao nga si Adan nakasala pinagi sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga giingon sa Dios nga dili kanon. Kini ang kahoy sa kahibalo bahin sa maayo ug dautan. Gisupak ni Adan ang sugo sa Dios ug nakasala siya. Ug tungod kay ang tanang tao gikan man ni Adan, ang tanan nakapanunod sa sala. Adunay upat ka mga prueba nga ikaw usa ka makasasala. Una, ang kahadlok mao'y resulta sa sala. Busa kon ikaw adunay kahadlok, ikaw usa ka makasasala. Ikaduha, ang pagdumot resulta sa sala. Busa kung ikaw nagdumot sa imong isig ka tao, ikaw makasasala. Ikatulo, ang mga kalisdanan resulta sa sala. Busa kung adunay kalisdanan sa imong kinabuhi, ikaw usab makasasala. Ikaupat, ang kamatayon resulta sa sala. Ang tanan siguradong mamatay sa tukmang panahon. Ang makasasalang tao dili lang mamatay tungod sa kahadlok, pagdumot, ug pag-antos. Siya ay tambog ug silutan sa impyerno. Ang Biblia nag-ingon, ang impyerno mao'y usa ka dapit nga inig-abot nimo didto, dili ka na gayud makagawas pa. Mao kini ang dulnganan sa mga taong makasasala. Siya pagahukman ug itambog ngadto sa impyerno alang sa walay katapusan nga pag-antos. Unsaon nato paglikay niini nga destinasyon? Una sa tanan, ang atong mga sala kinahanglan una nga mapasaylo. Tungod kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon, kinahanglan nga adunay mamatay alang kanato aron mapasaylo ang atong mga sala. Apan kitang tanan gikan kang Adan, walay usa kanato ang mamatay aron kita maluwas, kay ang tanang tao makasasala man. Busa si Hesus mianhi niining kalibutan nga dili gikan kang Adan. Natao siya nga matarong, walay sala, gipanamkon sa Espiritu Santo, natao sa ulay nga Maria, ug siya gilansang sa krus ug namatay alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Busa, kung mutuo ka sa maayong balita, mahitungod kang Kristo Jesus, mapasaylo ka ug maluwas. Pag hinulsol sa imong mga sala ug dawata sa Jesus sa imong kasing-kasing, ug ikaw mapasaylo ug maluwas kung ikaw musalig sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus alang kanimo.